Uy, wala ka, nice akong kamera, uy. Oh, nice kayo. iPhone 15, pak. Wala mahala, anak nga cellphone, oy. Mo gani no, mahal kaayo. Tanawa nga ignorante kaayo. Nagpailarang, ignorante. Uy, day. May pa siya na ka-cellphone, ikaw wala, agoy. Ay, si manungog, day, be. Kabalo kang wala pa'y tupad. Ay, kabala ka. Mangutang ko. Ano man? Manawag kong home credit? Wala panawag ka. Kaya 900 lang ang bulan, ha? Kaya hindi ka stricto, di ka bayad. Hello? Home credit ni? Kanang pwede may makuha cellphone, dala diri sa Maragusan, bi. Uy, day, smooth kay gamiton, day. Oh. I'm sure ko, day. Kada lang cellphone, day. Di gihapon na mabayaran. Lukaton gihapon na sa kumpanya. Sis, basta masuya ra ka, jay. Tingnan mo masuya man ko. Padulong na ko cellphone. Uy, day, ayusa sa motor, oy. Ay, kana. Dali. Ah, grabe, day, ninduta, daning motora, oy. Uy, day, perting induta. Mahal kay ni. Hala, day, napod siya motor, oh. Ambot lag, na-change oil pa ba na? Alam mo, manahong ano, mga pobre kayo? Sis, basig nasuya ra ka, day, kay wa kay motor. Day, tawagin ang kumpanya. Kanang repo lang, ha? Ni, Ripura? Brand new ilaha, oh. Brand new lagi, day, no? Pero tanawang lagi, day. Hilis na. Ah, sige, tawagan akong kumpanya, ha. Makabayad man ka. Si pagtuunin mo sa kuha, day. Pareha ko nila, mga cheap. Ah, basta, ikaw bahala, tawagan akong motor, ha. Tawagi, day. Kanang mas mahal pa sila, ha? Unsay oras, day? Hindaw, bi? Na, day, I watch. Mahala, ana, oy. Hala, day, kanindot sa iyang rilo. Day, dagaw ka ila na, day. Magsusutong rilo, di mo andar. Basig nasuya ka kay Rilo. Oh, wako rilo, day. Pero mangutang ta. Hoy, dagan na kay kagutang, day. Si pagtuunin mo sa kuha, waka kabayad? Wa ka manggay kakabayad sa suriso ng tibibing. Bayaran na ako na, day. Ay, kabala ka. Importante, di ta malabuan. Suyaon jud kayo kano? Anak man na, day. Kung sino mong gusto, padawdaog ko. Uy, bayo, tara na, mamalingki na ta. Tara, kasi makasabaan ta. Ay, may buntag, madam. Unsa ato, sir? Ay, madam, di ana to imong gipang order, madam. Atong iPhone, relo, og ora pod ang motor. Hala, day. Mas nindot imuha, day, bag-o kay motor. Mga ganit, day. Kanang mga silingan to, di ha? Masuya na. Siyempre, dam, masuya gina sila, eh. O, day, imong iPhone o imong Rilo, oh. Sige, ma'am, atos ako. Ahem, ahem. Hi, day, may buntag. May buntag, day. Plastic. Amzay, gusto ta mo kumustahon ba? Makakaon pa mo gikatulo sa kadlaw? Kaluyan po, day. Makakaon pa man, day. Nakabalit ako, day ba? Nakaiba kong gamit. Di na kinawat? Kawatan. Kini, ug ang kini, ug ang motor. Blessing na, day. Hala, ginablesingan di ang kawatan. Nate problema, day. Kasuyaon. Wala man, day. Actually, nakapalit kong iPhone cash and G-Shock cash. Actually, napo ko yung motor big bike cash. Kana, day, ayo palupig. Wow, congrats, day. Napalitan ni mo yung mga pangandoy. Yes, day. Kabalo naman kasakuha nga di ko mapaalas. Labi ng mga pobre ako mga katubang. Kamata pobre. Otro pabaya pobre. Kusga pa mong tingog diha. Palpalong ka ng baba ni mo ron. Ganong suya man jud kay ka sa kong beshi. Bitaw, day. Nganong nasuya makasakuha, day. Alangan, day. Di ko ganag mga hampas lupa, mga dukha. Kana, day, malitahi, day. Unya, day. Maadtos ako, day. Kaya basi mahula mo sa akong iPhone. Mapapicture pa mo. Bye. Pilingon jud kay bayuta ba. Hoy, bakla. Yes. Sure ka nga kaya nimo ni bayaran imong gipang utang? Di na importante. Importante masuya sila. Good morning, sir. Kinsa man ang sakinan. Tara atong atuon. Tara. Doy, tara itong gipang sugo na ko si mo, ha? Yes, sir. Naana, sir. Ang iPhone, ug ang relo, naana, sir. Ang motor napa didto. Ambi. Dara, sir. Good sud kay kasuguon ba? Day, isugo man din sila, day. Napunog utang. Nuliin na ni mo batasan, oy. Day, puno kag utang, day. Tara, day. Pabukid.